Alright, ipay ko man dati nga kanta, kadagiti na naayat unay nga mang tartaraba iti dati nga programa, Rayaw Ni Ilocano. Sa dinuman, ti ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun, arapaap ko. Kat di kanto mapukaw dito'y lagi po. Sa dinuman, ti ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun, ti arapaap ko. Ket di kanto mapukaw dito'y lagi po. Aglabas manti adu adawe, ikariken ka asika sikalae. Di ka masursuro biyag ko alipate. Uray pa'y agda aktun ijay tanim. Rayaw Ni Ilocano. Dito mo pa po nga sonata kita, isagot mo yung pa kini Tita Minda, la siste Alindayo. Dito na di par na po di Singapore. Yan. Hello, Tita Minda. Hello, ma'am. Hello, Sir Jong Rapacon. Happy watching, sir. Yes. Sa dinuman, ti ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun, ti arapaap ko. Ket di kanto mapukaw dito'y lagi ko. Aglabas manti adu adawe, ikariken ka asika len sikalae.
sursuro biyag ko alipate uray pay adda akun iday tanin uray pay adda akun iday tanin Rayaw. ni Ilocano. Okay, dito tayo po tayo may isang request sa kantangan na pauluan. Sika. Ayun. Ayan.